came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Inday! Oy! Hi! Dugay pa man ko na imong take. Mag-istorya una ta. Bahin sa unsa man? Ato ta sa cafe sa silong mag-istorya. Saba kayo din eh. Next week, mularga ko. So, mauni ang imong schedule sa, i-take note ni. Okay. Mga 2 weeks ko sa abroad. Mo inform lang ko niya ko ni mo coming na ko. Okay. Ay, by the way, excellent ang review sa imong mga latest films. Doon na giluto karon nga big project ng fantasy. Mala Cinderella ang story. Pangitaanan pa lang og leading man. Okay. Pasensya na nga. Wa na kayo kumakatiman ni mo this past few weeks, ha? Nabisi kong maayo, good? Inday. Okay pa ta, ha? Oh, sure. Excuse me, Inday. I have to answer this. Sure. Joko, hi! Mga traitor. Bisan sa unog ingon nga okay paghihapon. Di na gid mi okay na. Abi na kung di na siya plastic na. Plastic naman di gihapon. Ay, bisag bitaw na mog nausab na cute siya. Maura man di ay gihapon. Wa na lang sa ko nagpadasa kung kayo ubos na. Nag-winice naman lang sab ko. Daghan naman gihapon ko projects tungod niya. Wa naman sa ko niya pasag di astalan. Di, okay. Pero isip, amiga, wa na, oy. Sa una, si Sir Joko ang kanunay na itong madunggan bahin ini mga butanga. Nga way tinuod nga tao sa showbiz. Puro plastic. Kanon, ikaw na. Akong kuyawan lang. Kung matakdan ko ka plastic. Ayaw lang sa Inday. Oh. Nausang plastic ko lang? Murid na kuyawan lagi na siya nang. Hala. Nano ka ay? Pagdali lang! Pagdali lang! Dali! Ay, sabay dali. Ay, nga di man takapaspas ng lakaw ini. Paras. Pag-wheelchair! Hilamay. Noon sakay. Nanawag si Sharon ako? Oh, niya. Pasugat ko na siya na ako sa airport! Ha? Saan mo na ako pagsugat ganyan man tas buwal-buwal? Ha? Nagawa ni Jiro eh. Kay kalit man. Tiyatiki ko. Tugaan na lang sa tinuod aron dili maglaom nimo. Mamalik na lang sa ta sa syudad. Aron, dili kayong magabian. Pasensya na, Inday, ha? Naputol man ning atong outing. Okay na nang. Huwag problema. Wala problema, Kiko. Sayo ba sa nako nga, wala ko magbabaw na yung daan. So, kumusta man yung outing?
Naputol ko, sir. Kaya gali-dali may pauli din eh. Mga 2 ka oras pa man tingali, may pag-abot na mo dire. Ha, huwag gani may kaligo. My bad. Okay na, sir eh. Ikaw pa, okay na, sir. Sige lang, mamawi na ko ninyo. Kumusta ang Inday? Ah, Unya, so may imong gitubag. Imo ang tanggiingnan, nga no, nga musta pa man siya. lubiyan sa mo nang eh. Kailangan siya na pag-istorya mo, ana. Ako ginaisulti ni sir. Ikaw na makahimo kayo ng ana nang. Di sad. Gara-gara ka. Igor kita bagol bulsilo ni, pero di kita kanaong ni sir. Kung siya ito ipagawas nga istorya diha niya. So nakaisunod anong mabalitaan, no? Unsay sunod nga balita? Nga nag-divorce na sila ni Cecilia o nagpakasal sila ni Miss Nicole? Huwat lang kita nang. Huwat lang kita. Mao nga andaman na lang imong kaugalingon, Inday. Og ayaw na lang sa kakurat kung unsa may imong mabalitaan. Mura naman hinug ko pahong-pahong ini. Sige naman lang kong istorya-istorya sa kaugalingon. Pait pa sa niwat ako'y kauban eh. Tempa. Unsa ka kumupalit ko og AI? AI. Artificial Intelligence. Sa simpleng pagkasulti, robot. Robot na ako'y kasulti-sulti. Robot? Nga mo'y mulihok sa mga lihukunon din ni Skondo. Kay suma sa akong mga nabasahan ug sa akong mga natanaw, mura na sabit sila og tao. Mas bright pa magani sila sa tao kay mura man sila computer nga. Doon nag katubag sa tanang pangutana. Pero, ang dakong pangutana, maka-afford ba ko pagpalit? Ay, bisan sa naman na sold sa akong utok, uy. Doon ay bisita nang. Dagdang gigiging paluto si sir. Wa na lang ko mangutana, Kiko. Basta kay nituman lang ko siyang order nga magpaluto og 5 kaputahe. Ah, mga ba nang? Si sir, busy kayo sa cellphone karong adlaway. Nya, happy kayo sa dagway nang. Klaro kayo. O, sukar pa noon sa pag-abot niya din eh. Di ba? Ay. Kita di mo? Sa tinuod lang, Kiko. Wa na ko magbantay kung malipayon ba siya o masulubon. Basta kay wa na. Wa na ko magpakabana. Ay, sadana nang uy. Ay, paliw ko ng ahos, be. Oo. Dali ah. Lagit sa ha. Uy. Ah, Kabuno ko na. Iko? Ritan. Nakatawa ko ng dunon. ngayon katawan ka na ko. So may katawanan ako. Nasuko siya ng dollar, Kiko. Ay, Hay, Aron, awagin mo kalagot ni Kiko nang may ibalita ko ninyo. what's up na sir? Divorce namin ni Celia. Oh, Og,
O gikasal na mo ni Miss Nicole. Ha? Nang dulo. Naana sila. Kita sila, sir. Nang Dolor! Ah, This way, Aldwin. This way. Come on. oh. Uy, Dali, Han. Ipaila-ila di ka sa chef ni Joko nga super kalami magluto. Si Nang Dolor. oh. Mauni sila ang mga kauban kani ato ni Inday, Han. Si Nang Dolor o si Kiko. Katong ni open sa gate ganina. Oh, hi. Hi, sir. So, ready ng lamisa. Ano ta? Okay. Makatilaw ka rin sa mga niluto ni Nang Dolor, Han. Unsa man ni, oy. Samot magkalabad ang akong utok, ani. Nang! Yatis ra mangupaw saon. Nga, pidingin na yan. Kuhaan ko nang. Sorry, sige nang. Para makagili ko na ito, Kiko. Lang, Oh, kuhaan pati putahe, no? Kuhaan pa, no? siyempre ito na ako karon. Hapit na tumaloto. Nang, ibaw ka, nang. Kiko. Oh. Unsa man ni hitabo. Mo nang gipaabot mo nang. Parehas kitang wa may bawo ang siya ni nang. Maghuwat lang kita nang, ha? Pero murag, mayo ang huro sa hangiro nang. Murag, good news. Nindo tagit sa kinaiyahan, oy. Automatic man rin ma-erase ang mga labad sa utok. Maminaw na tas mga tweet-tweet sa mga langgam. Fights na. Relax ng pamati. Di lang una ko rin mo-ablis akong cellphone. Papahuwayon sa nila ko. Gawa sa kamera di ay. Kay, mamicture na lang ko. Dagan kay nindot nga view, oh. Kang nindot agis mga binuhat sa Ginoo, no? Unahon ko to picture, ay. Bye, Han! Nganong niuna naman to si Sir Miss Nicole? May mga meetings pa to siya. Miss Nicole, Kuha gida. magsugod na kuno ta sa atong meeting. Okay nang. Uy, doon na sa dita atong meetings. Naibaw akong daghan kayo mga pangutana. Nang Dolor, Kiko. Ug maong nag-meeting ta karon aron matubag ng inyong mga pangutana. Una, wa mi magbalik ni Nicole. Pag-apas ni Nicole na ko sa States, kuyog sila ni Aldwin. Mauna ng Dolor, Kiko. O ang among tuyo, mao ang pagpakita sa famous designer nga si Rika Garing para mo design sa akong bridal gown. Rika happens to be the best friend of Joko's elder sister, Carol. Kini mga butang ha, dili na yun unta ni Angay pang i-explain na mo ninyo. Pero since, konektado man mo ni Inday, maong amo yung mong gipasabot bahin ini. Yes, si Inday. Well, maybe I came on too strong.
maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday, sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores, ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all.